Sila na mahawag gikan kanato. Apan sila dili ato kay kung sila ato pa magpabilin unta sila uban kanato. Apan na mahawag sila. Aron makita nga silang tanan. Dili ato disgrasya. Kung pagkatawag ng kamahan, ang natawag nga bata nga mao si Jesus. Doon dapat sa mga anak sa kalibutan. Pati nagatuo siyang pulong. Gitawag anak. Kinsa man ang una niyang gitawag nga mga anak. Apostoles. Apostoles. Aguban. Makabasa ka na sa Biblia. Kaya gitawag ni Kristo ang mga apostoles niyang Nasa mga si anak. Pedro, si Juan. Sige, sige. Klaro ano ba? Sige. Naay mabasa. Kabata-bata. Sige. Giangkon jud niya ingon si Jesus mga anak sa to pa. O basa. Amahan ni siya. O basa. Apostoles siya katilurungan ra ni nagida. O basa lagi. Og si Jesus mingon kanila mga anak. Nakakuha ba kamo ikasuwa sila nito ba kanya wala. Gitawagin niya anak apostoles nga katilurungan niya. Kaya sa human sa pagkabanaw ni Jesus, amahan na siya. Kung mao na rason, amahan gyapon di ay Amahan siya. Pwede ko mga Biblia? Bisa ka na inyo ka. Ay, basta. Ipabasa ra. Para studihan mo na. Studihan. Ingon sila, Kristiyano daw sila, basta musunod sila. Buddha sila sa mga ng Kristo, Kristiyano daw sila. Iyan daw sila Kristo. Isahon na si Kristo mismo tubag. Sige. San Mateo, Kapitulo 7, 21, 23. Yeah. Isahon na to ha. Oh, Dili tanan. 7, 21. Isa ka na. Apel ka na. Anong appeal God? Ay, ako na, ikaw na ang Biblia. Tara. Yun o. Apel ka na. Okay, 7. Apel. 7:21. Basahon na to ah. Okay, yan. 7:21. Dili ang tanan. Nagaingon ka na ko, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili katulaman nagtuman sa kabubuton sa kong amahan nga anaas sa langit. Dagan unya ang magaingon ka na ko, Ginoo, dili ba nagahimo man kami mga propesya tungod sa imong ngalan? Apil na sila. Sunod, tungod sa imong ngalan, nagpagula ka di mga yawa, apil! Apel mo ana. Maghimo ni mga milagro tungod sa imong ngalan, apil na sila. Basta ba ni Kristo? Og unya magaingon ako kanila, wala ko gayud kamo ikay kaila. Tahawa kamo. Kamong mga mamumo. Ganun. Kaya mo kayo mo. Tikbuhat-tikbuhatan. Kayo nang hawa sa itong pundok. Basahon na to, be. Basahon. Ilahang Biblia, ha? Hindi akong Biblia. Ano na ikaw si Kristo ka pahawa mo mga dautan? Pasado ni sila. Di ba katulig ko mo dati? Tawag ano? Lagi, so katulig ko lagi dati. Katulig ko. Gihawa. Bibiya. Onside sa nawan. Sa mga tao ni Biya. Mga anak! Kini karon mao ang katapusang takla o sumala sa inyo ng nadungog na moabot ang mga antikristo. Isi mabot? Kamu. Isi mabot? Kamu gani. Balik. Nabungol. Kamu gani na. Kadali sara. Ako lang kumalang, kadali. Pila na lang Kristo. Moabot ang mga antikristo. Kisi mabot? Kamu. Kamu antikristo. Kamu. Imong ilisa na nasulat. Ayaw sa kaya to. Ilisa na nasulat eh. Pa. Duwag ka na nasulat eh. Balik. Moabot ang mga antikristo. Kisi mabot? Kamu. Oo, ilisan. Ilisan na nasulat. Hatlog. Okay. Sumala sa inyo ng nadungog na moabot ang anti. Kamu. Pinagamo! Kasi mabot? Kamu. Kamu antikristo. Kamu. Ang maabot na, sumasabasa. Kamu antikristo. Maabot ang antikristo. Yan. Tuod man daghan na karon ang mga antikristo. Kasi daghan? Kamu nga. Kapatay ni Ron. Disgrasya ni Ron. Awa. Nga! Na nagtanong nga, busa kita sayod na karon nga mauna sayo ang katapusang takda.
sila na nang hawa gikan kanato. Sunod, apan sila dili ato, kay sila ato na magpabilin unta sila. Uban kanato, apan na mahawa sila. Katuliw ka dili. Manatang kay mama. Katuliw ka dili. Lapit mga G. Katuliw. Sanihawa, katuliw. Pagawas me. Sanihawa, mas katuliw. Nihawa. Balik. So nihawa sila. Ito ba may paggawas? Sila na mahawa gikan kanato. Apan sila dili ato, kay kung sila ato magpabilin unta sila uban kanato. Apan na mahawa sila. Aron makita nga silang tanan. Dili ato disgrasya.